Maayong adlaw kaninyong tanan. Ano sa bita kini yung ang atong programa sa TV Apolya.Government og gipanguluhan ng gipangunahan sa Lay Catholic Apologists International. Sir Jesen uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron pa nagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuo nga Katolika. Og yon magpasalamat una ko sa mga mga Katoliko nga naghahatag og kinabuhi sa mong programa. Daghang salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kini nga atong programa naagihapon din sa social media. Og sa mga bag-o pa nga nagatan-aw ni natong program, pwede mo kung pwede i-click ninyo ang click subscribe sa ato YouTube channel o click follow and subscribe sa ato ang Facebook page RJ Horolan Sandro II TV Apolya.Argumento page. Sa karon nga panahon mga higalag mga igsuon dili na tiaw or dili na tawag ng ordinaryo ang nahitabo sa ato ang palibot sa hinungdan nga daghan natang nabati, daghan natang nasinati na kung diin mahitabo nga magka-feel tag kabalaka sa hinungdan nga ang mga balita makitaan pag yun nimo ang mga missiles ng grupad, ang mga assaults sa gihimo sa bawat nasod nga nagyera para sa atua kung dili na mahitabo sa atua dili gyud na tawag ining lalim, dili na mahitabo nga mamahimo bitaw nga para sa atua mahimo tang mahitabo ta mga uneasy ta ba kung baga. So, karon ang hitabo kana nga mga butang dili na bag-o para sa tua kita nga mga Katoliko tungod sa hinungdan nga kana nga mga panghitabo gisulti na ng daan sa mahal nga Birheng Maria. 1634 pa nahitabo dito sa Lasalet, nahitabo po diri sa gitawag og Fatima nga ang Dios mohatag yun sa kalibutan og silot by way of physical and spiritual chastisement. I-focus nato sa physical chastisement or tunglo sa Dios sa kalibutan pinaagi sa physical nga gitawag og aspeto. Og ang pinakauna ni ana mao ang giyera, gawa sa mga calamities sigurado nga naagi mahitabo nga gitawag og giyera. So karon ang mahitabo kanang physical chastisement gisgutan na sa mahal nga Birhen 1634 pa. Unya pagkahuman konklusyonan pag-abot sa 1917 sa Our Lady of Fatima katong pagpakita niya sa Fatima, Portugal. Nganong muhatag man ang Dios og silot sa gitawag-taw tungod sa kagahi sa atong ulo, particularly sa mga nangulo sa atong simbahan Katoliko kay naa siya gimando nga wala pa tumana until now. Sama sa nahitabo sa France kaniadto. Ato man ang gi-present ginina sa atong reels katong hinamubo nato nga presentation. Niadtong 1689 kung wala ko masayo, ang atong Ginoong Jesucristo mimando kang Saint Mary Margaret of Alacoque nga pasultian ng hari nga ikonsagra ang France sa iyang Sacred Heart. Pero wala man kini tumana sa hari. 100 years after, particularly in exact year, 104 years. So ang nahitabo gipatay ang hari sa France. Naman na sa history si King Louis XVI uban ng iyang pamilya. Unya nahagba ang Kingdom of France, nahitabo nga nahimong Masonic o communistic nation ang gitawag og France. Ngano man kay tungod kay wala gituman ang mando sa tong Ginoong Jesucristo i-consecrate ang France sa iyang Sacred Heart. Like manner sa karon nga gitawag og panahon gisulti man gud na gisubli na ni Ginoong Jesucristo ni atong 1931 kang Sister Lucia. Gingnan niya nga Lucia kaya wa man gituman sa akong mga ministro nga akong mando ingna sila nga mapariya sila sa hari sa France nga maadto sa perdisyon. So buti pasabot na ay mando ang Ginoong Jesucristo nga kung din kinahanglan tumanon sa mga pangulo sa atong simbahan Katolika. Asa man ang tuman, unsa man ang mando para aron na gitawag og tumanon. Niadtong 1917 pagpakita sa mahal nga Birhen sa Fatima, gisultian niyang tulo ka bata nga mobalik ko imo sa mahal nga Birhen para manduan ang Santo Papa to consecrate Russia sa iyang Immaculate Heart. Ug tuod man ni atong 1929 mibalik ang mahal nga Birhen nagpakita didto nga Sister Lucia. Ug giingnan Sister Lucia ingna ang Santo Papa i-consecrate ang Russia sa akong Immaculate Heart. Ngano man kay kung dili ma-consecrate ang Russia sa iyang Immaculate Heart, ang Russia mamahimong instrumento sa Dios aron pagpunish sa kalibutan. So tuod man gisulti kini sa tawag ining mahal nga Birhen ni abtong 1929 ug gisulti kini ni Sister Lucia didto sa gitawag og Santo Papa apan subok ang palandungon wala kini gituman ug wala nahitabo
ang consecration sa Russia sa Immaculate Heart sa mahal nga Birheng Maria. Daghang mga detalye nga niingon nga gikonsagrar na ko, no, gikonsagrar na ang tawag ining Russia, pero namang gisaad ang mahal nga Birhen. Pag ma-consecrate magud ang Russia, number 1, ma-convert ang Russia. Number 2, ang Russia, pag ma-convert na siya, siya ang magdala sa banner sa Iglesia Katolika para i-convert pod ang mga dili magtotoo. Siya ang mulid, kumbaga. Number 3, na ay gitawag og kalinaw sa kalibutan. Kung ma-consecrate ang Russia, sa iyahang gitawag og Immaculate Heart. So kung mingon sila nga na-consecrate na ang Russia sa Immaculate Heart sa mahal nga Birheng Maria, so anong napamaingon ani nga magya karon nagka-tawag ining nagka-init pagyod ang gitawag og bangayan kung baga sa Tagalog. Bangayan sa bawat mga nasod ug karong pagani murag budako pa na kay ni-appeal na ang mga dagko nga mga nasod katong mga superpower nga mga nations. So di ba? So wala pag yun na consecrate ang tawag ining Russia, particular Russia gyud kay mo may gimando sa gitawag og mahal nga Birhen. So karon gisulti sa mahal nga Birhen kana nga wa pa natuman until now ni abtong 1929. Kung ato ang basihan tong pattern sa Sacred Heart kadtong sa France 104 years or 100 years after, so ang nahitabo sa France, nahagba ang Kingdom of France, gipatay ang hari. Karon na pod 100 years this coming 2029, unya na magigisulti si Ginoong Jesucristo katong Ginoo ganina kay wa man sa naminaw mapareha sila sa hari sa France nga maadto sa perdition. Subo di pasabot masubli na pod ang lain na pod nga gitawag og kasuko sa Dios nga ipahamtas kalibang tungod sa kagahi sa ulo sa atong mga ministro. Ana ato man ang kunon kay until now wala pa magyud na gitawag og nahitabo. Liman kag ang sulti ni Sister Lucia, daghang mga nasod mga erase, mga delete ni ining maong gitawag og kalibutana. Kung mahitabo ng giraha, kining libro nga akong gigunitan, The Fatima Tragedy and Triumph, at sabi ang gigon din tell them, Father, that many times the Most Holy Virgin told my cousins as well as myself that many nations will disappear from the face of the earth, that Russia will be the instrument of chastisement chosen by heaven to punish the whole world if we do not beforehand obtain the conversion of the poor nation. Klaro man ang gisulti sa mahal nga Birhen. And remember, ang mahal nga Birhen, siya ang mother of truth. Kaya siya man ang inahan ni Kristo, inahan sa Diyos. Siya ang daughter of truth, nga mao ang God the Father. Siya ang spouse of truth, nga mao ang Espiritu Santo. So, ang tawag ining mahitabo, sa karon nga gitawag og hitabo or sitwasyon, kining mga kung sa kan ba magpatikim pa lang ba before ang 2029, murag kinahanglan na ta mag-alimadmad o makalimadmad na untata apil ang atong mga ministro. Kay kung magpabilin nga magbagahi ang ato ang Santo Papa, magbagahi ang atong mga obispo nga ipanawagan sa Santo Papa nga kinahanglan i-consecrate ang Russia together with us, together with from the Pope to the bishops. Dapat simultaneous mo man mandos berin. Dapat simultaneous. So, kung ang mahitabo dili na buhaton kining giraha mudako og daghang mga kinabuhi, mga kalas, daghang mga kabtangan nga mga guba, daghang mga nasod, mga papa ni ining maong gitawag og kalibutana. Og ang pinakakuyaw, daghang mga tao maimpyerno. Ano man, kay wala may di naman ka makakitagpari mo hata og sakramento sa panahon sa gira. Di ba? Di naman ka makatawag in makitagpari nga mag-administer pa kung na ay mga pipila. Kundi gyud ing nga tanan maadministrahan og tawag ining sana kining sakramento. So sigurado gyud na mahitabo gyud na mga sir ug mga ma'am. So mo na atong iampo ang ato ang Santo Papa, ato ang iampo nga naunta siya kusog nga i-consecrate niya ang Russia sa Immaculate Heart sa mahal nga Birhen. Kay pinaagi ni ini matuman ang gisaad sa Birhen nga ma-convert ang Russia, ma-convert ang mga dili Katoliko, muhatag ang Dios og kalinaw aning kalibutan nga nasukad wa pa matagamtami og muhatag siya himaya sa iyang simbahan nga sukad masukad wala pa niya matagamtami.
ecumenism, uban pang mga tawag ini nga gihimo karon, mamahimo na siyang kung sa kuan pa ba, di na nakinahanglan ko makonsecrate ta sa Santo Papa ang subay sa mando sa Birhen, makonsecrate ang Russia sa Immaculate Heart. Nga naman kay ang Russia mo ang magbitbit sa banner sa simbahang Katolika to convert other nations nga mga dili Katoliko. So unta atong iyampo pinaagi Santos nga Rosario ang atong Santo Padre nga iyang unta ng buhaton kay para mahilig kay ta sa dakong kadaot, dakong peligro sa karon nga panahon. Ave Maria, Viva Cristo Rey. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.